Hi guys, welcome to my channel Bisaya Special TV. Karon guys, nag-promote ko sa kong channel pinaagi sa Facebook groups. Apan sa hindi pa ko mo padayon, napalit kong soft drinks. Ino ni nako. Niya akong itudlo ninyo kung saan sa pag-abli nga gamit ang isig ka botilya, basiyo sa botilya. Pwede ni siya i-abli. Pwede siya ni basiyo ni daan dire. Saan siya pag-abli guys, ganoon siya pagpaagi. Niya akong itudlo. Ang galing botilya imong balihon. Niya idikit nimo sa taklob ni ini nga soft drinks. Ginaon siya kasi. Dangog man. Danglog man, danglog. Ay, nalungti. Nalungti na guys. Ngayon ito na ko ipadayon o apply sa inyo guys kay delikado. Kay napungil, kay nasobraan kusog. Maabli man siya pero kung masobraan og kusog, mapungil ang iyang baba. Masamad niya mo. Di na to na ko ipadayon og tudlo. Ayaw to ninyo og sunduga kay masamad niya mo. Dinila ko kontob guys. Kung mag-ingon ka ninyo, may adlaw Bernice na tong tanan. God bless us all and more power. Daghang salamat.